budbud, kasabarol. Mauna guys ang mga special delicacy sa Baybay City, Leyte. So ang requesting ani mao si Ma'am Jean Tabudlong, anak ni Ma'am Mars Tabudlong. Okay, ma'am, magsugod nami og mukbang sa Baybay City delicacy. Okay, let's start. It's time to eat. O mga una mi kay request niya sa binamahal niyang anak ka mga ekonomi o delicacy o Baybay. Unsa ni siya? Kanang kuan. Unsa ni siya, ma'am? Unsa man siya? Kanang kuan, kanang Kasabarol. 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 Sa kuan ni sa delicacy ni siya sa Bubon. Mao ni siya sa Bubon, Barangay Bubon. Dito ni sa Barangay Bubon. Ang kani sa Ang igang. na sa igang. This Bubon. in igang ning mga kuan. Budbud. Budbud o moron. Moron. Moron igang gyapon ni. Original from igang. Nindot na yung sabuli. Dahon man ni pinalit nga to ka kuan kuno ni kanang tik-tik. Kini ay tiktik Corn. lang ni. Corn. O diyan, tik-tik. Wow, lami. Na ay kuan na ani ganahan. Ganahan ko sa nani butong. Ganahan ko aning tik-tik. Delicious. Mani ganahan ko nako. Ma'am, ganahan ko aning ma'am. Ako kasabarol. Mao ning mga delicacy sa Baybay. City, Leyte. Oh. Napato ang Hi, chocobod. Jen! Isa to chocorol, chocobod. Oh, chocobol. Bisa tingnan sa mong anak nga. Jean. Oh. Hi, Jen! Si Ana, nangaon naming ma'am. Diyan ay mong It's request. your request. Mga una mi og mga Kini ba na delicacy sa Baybay City, Leyte sa imong original nga gigikanan. Karang bubon. From bubon. From bubon. Kasabarol from bubon. Kini from City Baybay. Gikan is kan ipa day kananay. Tunya tumo. Wala kit, di ba, Ginny, imo na kinahamtaon na din. Lami na, basta na ibutong. Humok man no pagkay mo. Ano siya palit anak? Di mo naman na. Kailo ba lang? Tiguang. Kini gipalit ni sa traveling store. Kini gipalit ni sa Kuan, Marcelina store. sa Budlong store. Hindi na. Pareha mo. Tumututulad na naman. Lami man kadyo tamis. Dilawan ato tanan. Tik-tik from saan gikan tik-tik? Traveling store. From the stranger. Ang ako, magpahin mo na hugaman anay nila ni Managbanag. Kami na sila ng ano. Ngay, kuwan lagi butong. We have visitor today. Visitor from Si Sir Marvin.
Mao ni siya ang tagigas sa mga dabs nga akong ipalupad. Oh, see? Siya, Ingana. ay daghan niya Mga dab. isang dabs nga. 100, Kasama ko din siya kagwapo. 120. O ka, imsog. 120 ka birds. Ang dab. Kadaghan pa din ang Marvel. Kadaghan pa rin yung dabs. Eh. Ah, Hindi ko may nagkakon. si Kuan ba si sabay. Mahal lagi ko siya mahal kung kilo tag 400 na kung to sa Changi. 380. Marvel kaya di nang mga ubaboy. Nang ka may baboy ay pakbit ng sudaan, mahal isda di ka. Na baboy. Karon. Di wa man kasumpan na din kardos baboy. Mura po COVID ang baboy. Di ba okay ra kung wala makaon anak? Basta Di, mali, ang imong kuan di makaon sa baboy ko. napakaw mga ito yung mga pasalit na ito yung ilaw sa baboy, asaw. Ang baboy di nimo pakan og baboy pa pod. Kay bisan pag giluto na kuno ang kagaw di Kaya ko. kung mahitabo na diri nga nanay is sa to, di na yung kakakaw baboy ano eh. Yung mga mata ng baboy. Oo. Amo na panahon na magniwang ta. Di mo man markas mo ano ba to? Tama. Natay wa na koy picture para sa ato. Kami maglilinis. Malipyo niya. Sorry ni. Ini kasi no jute. So jute kasi may kauban. Lunes na po. Kami ra gud pila na mga tanod. Pero na sila accomplishment report. Kami pinyo. Kasabot ng mga riko. Si Julio na ako giingnan. May aba din na agahon. Sige na, usay Yes, Lord. ka mo sa kwan. Adin dami ay. Aday kasulti. Makabusog, makaabtik. Huwag kaluya. Ako na. Sa pagkaon, makakuan og kuan eh. Makapundok og tao. Mandili ah. Nabilin taling mga Di na ka-absente wa. Wa. Hinlagbo ko dire, habilin man bot ay gisuksok kay dire. Ang lagpan eh. Ano, butang lang og note diha. Dago sa adlaw tong 19. Sige pangita sa bang lagbok. Ako nagi soy-soya sa kuyawi dia di man moon. Musod siya pero dili siya muklik. Ana, nasuko to stores. Oo na, na-note diha. Basta nga mo lagi. Ang mga anak, ibutangan ng table dito sa among higdaan kay mga nagan. Ang saan yung kamay itong bayan? Ang nagdagan naman yung pang kapingadaan. So, hindi mo. Mura lagi sa amo. Ingong kita ko mo nag-gisi. Ingong marapin. Mo din nag-gisi. Ito to kalendaryo tayo ko. Oo. Niyan na lagi yan. Shhh. Dako Diyan na gud. lagi. Dako gud imposible wala hangin dito sa ila. Diyan lagi hangin te. Diyan hangin electric Imposible ay fan. Diyan lagi siya. Shhh. Basta sa Julio ka nagigdal ko. Alo. Ito pa doon niya ang gisi. Kung ano kita ka na tali makatouch, tali sila na. Ang Kaya magpatakaman na sila o meron lagi. Pinano? ang electric fan. Di, oy, kaya mo po na banda ka itong electric pan niya. grabe ko na. Pero imposible ma'am oy. Lagi, kanina mamamila. Ganun ni no. Nya, kani siya mo ni na ba mo ni siya kani ang mga number niya kanina ni ana iya kwadere. Kana gyud siya nagisi. Yoy. Kaya tingog pag yun. Nilingi ko pag Kay ka na ko ng mga ingana. Di mo na makalimtan no. Magpataka ko muna o. Maglas ma'am. Di kana kan banat naton usahay magdali ta. Marani Mia ba? To the other night. Ano siya? Nay, nasa libo na ito. Nausa. Ako ni babae kung nasiyo. Nag-date. Ikaw nag-date. Ito. Ikaw na. Right? Siya itong sa luyo. Sa niya. Dugay. Ako manghugas siya. May wala ako ma'am, bidyo ko maghugas ma'am, nagkagabi ma'am. ako kay manghugas. Klaro na decorative. Manang sila May... si Julio, oy, panghugas mo dadaan ha. Eh di ko mo, kuan, di ko mo atos likod kay madlok ko, bisag kay maghugas madlok mo kay ko. Paano na inyo, no? Liko man ang injo no. Injo kay damo mag-iskina tong injo. Labi amot kadaklo injo balay ako mo di. Pero kung makakita yung gamang, bation yung kahadlok ko. Ana ni Mia. Oh, pero kung masit mo imo kagalingon di man. Kung makalitan ka, pero masit imong kagalingon di naman ka mahadlok. Nandito dia bago ba nagkanta-kanta diha, di ba? Nagkanta-kanta diha pagkat Ano yung may mga baso bago ni?
Ya, kumati. Gamit na na kani wa Nagdi- kani Marvin upo. Nabutan sa amo tingali. Nagbitay na. Kanita yung ni gamita ting yung ano ng ma'am. Nagbitay. Sila mo natutunan ano mo. Pico yun na, basta makakita na. Di man ko pa nakakita. Oh, kulbaan jud Sundog pa. ang naong ko ng mama. Lo, Sundog ang naong ni mama. singon. Si Kuan po, kisa ba to Ben? Nga nung nisgutan to na to, gisundog po ng naong. Kisa ba to nga Ay, tinuod tingal. Lagi ang naong mama lagi. no? Muna, primero, di, primero ko ng experience yun, like lady yun. Kita ko ah. Kita ako, like lady, kaduha. Pagkasunog, kanto na po, kanang isundog naong mama. Kisa ba kita? Ako po. Ato di mo tiyo di ay. Tatay niyo ni mo. Ada mo tiyo di ay. Anak ko, pag mga college man siguro ba ito, basta hapon-hapon, bago ng kilong-kilong nga. Balik ko kay, basa na uli ko. Ako ka ng sinina ba, kaya di ka Pero amo na nga building. Oo. Anak ko, ma! No? Diya sa, pan ba? Diya sa gawan ba? Kanang lingkuranan? Oo, ka na yung lingkuran ka nung ko. Hmm? Kit anak ko siya layo pa ko. Ma, anak ko, ma. Hmm? Tanaw siya na kung mag-isi ba? Sus, kaya pagsakan ako, babaw kay tuwa man siya nga ito, nag-ampo na po. Nag-ampo man siya nga ito. Nakarosaryo? Di, mag-ampo man na siya, masulot man na siya puti, mag-ampo, magluhod. Kunya, magganto, mag-ampo na. Sus, kaya ako gunitan niya TL, ako ano ba, magluhod man siya, ako kurintihan na ko. Kurintihan na, kusog kayong kurinti yun. Anak ko. Kurintihan na ko, ma'am. Gunitan ako. Pero mo, titik tunay nga mga- Sampit na ko siya. Pero mo tunay ni mga mama to nagampo. Kadto na sabi ako, no, matoy pag isurahay naman may. Pag gunit na ko nga sa TL, kurintihan ko, ang kuma. Kurintihan na ko. O, kurintihan ka ba? Ako ano sa, man. Di gusto niya aura ato kay nag-anak na siya. Presensya Holy Spirit diha. Di ba? Mm. Iimong Oh, ikaw mao ay naigo kay Nag-away sa Holy Spirit o What spirit? sa Tusla. oh. Motoy ako. Ato man time kay nagkuan man siya diboto. Na-pray man siya. Naman ang presensya ginawa to niya. Basta gunitan mo niya, niya di ba tayo gunit ma, kurintihan ko, grabe, mura na kurintihan ko na, kurinti ko ba nga kurinti? Motoy ako experience nga, di ko makalimot. Kanang 24 sa gabi, 25 sa gabi, wa si mo uli. So pagka 26 pa sa buntag si mo uli. Mm. So wa man na giniingon nga daghan mi kwade. Mga alas 5 inidya, mo po yung pagka mata ay ang na unja ang gadyo ko muna og kay kanang total mag-agraman ko mag-init ako sa mga sudan kay naa pa may daghan. Basta alas 5:45 hingkagay na bitaw ng hangga na bitaw dako nga kanang Aluminum? Oo, ana stainless. Huh? Nga dito mga jud pud na namo dito Gisok-sok? gisok diha sa mga divided. Ingko hala ang iring. Ako nga makakatkat din iring nga to. Kana bitong pagtagak. Oo, Uga ato puniton mo. Tingnan. Baka na pug utro kay wa na to na adyo oh. Gunit. Ug gunit. Yung anak ga jud basta pag naog na ho alas. Mura gibalik og pusda. mura. Tinahi na ano siya na anak na to niya gibalik Gunit og ka. pusda. Nabuhayan ta ni. Ingko nga. Unja na lang kumukan. Ay dali. Kadlawon pa na. Alas 5, 45 Ngit, lang ngit. Nga, pag naog lang ko, abay, nahagbong wa man. Imposible sa mga silingan, ha? Lagi musuod pa di ay manumbay. Kanang pag, nga diha ka Diyos kusina. Pero daghan ng mga nangkuan diha nga na imang laba, gabiing dako, pero wala ang gadyog ko. Diha na dyan ko hito nga ako, gadyog naka-experience. Ako dyan to, tinuod naman to. Ang among bagtinganan, bagting. Ako ka tayo magayon ni bagting. Nga wa man gadyog. Ako gadyog alas 10 ini dyan. Ang mga alas 10 na. Ay bagtinganan ka ng rilo nga mag Dili, bagtinganan na, ibagtinganan dito. Ang ini ka, sa una buhi pas tatay, hangtod karon og naa ni mga naitaw sa taas dyan, among panaog. Ah, mao na nga na among panaog. lamang. Mm. Pero katagsan na lang na siya gamiton. Mm. Sus kay, nagmudyo lagang anak. Ihalang duha. Ang kami dito as, ang ako, wa pa ko kay sige pang silpon-silpon. Himbangon gadyog ko anak, kay nagtuo ko nga si nanay nanawag, pero nakasabot na ko nga Bagting. natuog na si nanay. Himbangon ko kay once kadi mo bagtay na diha emergency gadyog na. Mm. Mao jud na among tema. Ay alarm na. Oo, Alarm pa rin. oo, Alarm oo. para sa bahay. Alarm. Oo, alarm na nga. Bahala kinsa kang naa sa taas mo naog gadyog ka kay makialam kag kinsa kuan. Mm. Way tawo nga na, way tawo nga gimension basta bagtingan lang na.
So bangon gadyo ko gadyo. Ingko sakit. Kinsa may nagbanting, kinsa may naa sa ubos dyan. Wa may tao na eh. Usa ko tagbanting ako sa. Basta ko ang ingon si Duy. Kinsa na? Tingog wa man gadyo. Pagkaugma alas 6, bantay nung siya kabantingan. Ako gadyo kang i-check kung unsa ba jud. Ay, gadyo akong ingon. Ako gadyo di Laju. Di man gadyo siya nga kanang itong masabdan og iring ba lamang Oh? o ilaga. Oh, tingalig na na Oo, kumbab oo. na. Sus kay Hindi pa yung suga tanan sa silong ma. gaan dito dapat sa gate sa kusina. Ay, Wala yung uro. di man gadyo mahitabo. Yung katawa is nanay. Okay, dito nagtatapos ang ating kwentuhan sa mga kababalaghan. So, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Sana nag-enjoy kayo sa aming kainan at kwentuhan. Okay, salamat. Thank you for watching. And don't forget, subscribe my channel, Alma Joy Vlog. Kung wala pa mo nakasubscribe, palihog og pindot sa subscribe. Din pindutan na pod ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga videos.